Video kayo. Hi Des! Good morning if you're watching in the morning. Good afternoon if sa hapon, and good evening if sa gabi. Today is July 12, 2020, Sunday. And it's the third day. Third na ba? Yes, it's the third day of my journey, char journey. And wala ko gisipon, napa ko gisipon, pero di na siya ingon nga magtulo pareha last days. And then magpingot gihapon akong ilong, pero naman tayo mahiwagang Vic. Yes, and inani di ako outfit kay padong na ko maligo bago ako nagmata. Nanakoy gamay nga ubo-ubo gamay, pero ang tadi ni madayon no, kay lisod kay basta mag-ubo ko kay dugay ka siya mawagtang hubakon ta. Anyway, magunsa man ta karong adlaw, Sunday man, matuog gyapon. Video kayo. Labi jud kay ang tuog kay mag-ulan siya inig udto. Inig ka kadlawon. Yes, medyo kay ang tuog. So anyway, highway. Muli ko na ta para mukaon. And tanaw na to bago sa day. Saya. So, hapon na niya, dala ko nakahuna-huna nga may pa mag-hairstyle. So, while nag-search ko sa Google, nakoy nakitaan nga braid style. Sa una pa ni siya. So, inani ni siya. Yes. And then, ako'y nakita nga kanang headband style. So, naay daghang klase sa style sa headband. Depende kung saan paghimo. Naiuban, half siya nga centipede. Tanan tibok niya. Ari sa ubos. Ihigot. And then, kabantay mo change outfit sa top para later. And then, nasa uban nga, ari mag-start. And then, padungan na, another gabitay. Yes. Mga atoa, ato siyang simplest form. Kaya na may uban, di ka ba magkanang pilit ng headband nga centipede. So, ang ato buhaton is simplest form nga, pwede rin siya maana. Okay? So, atong mga equipments dapat na tay rubber bands. This one, rubber bands. And then dapat na asad kay mga bobby pins or hair pins. So first is, or if nasa kay hairspray. So, first is, ato sa sulay na itong buhok. Sulay na itong buhok, no? Yeah. So, kanidi ay, guys. Pips. Yo. This is, nakatun ko ani since grade 5. Masya ko, basta elementary katong wala na ko. Or di na ko dadaan o balon sa kong mama paniod to. Kaya katong dadaan pa ko is every paniod to, pugnan jud ko na niya kay magkiat man ni mga ate girl day, no. So pugnan jud ko to niya. Pinaka famous na ko nga pugong sa una is kanang pinapuka. Kay lamang puka. Oh, kanang ana dere. Hugot gyud na siya ponytail and then double bun. Yes, puka kayo mo tigin sa kong uyab nga. Kinumdum jud ko perme sa imong buhok sa una kay pinapuka jud. First step is kailangan nakatunga ta. Tunga atong buhok. After nimo matunga imong buhok nga balag dili na siya tupong no pagtunga. Then magpart na after parting sa pagtunga is mag-focus ka at magpart na sa diri mga 1/3 lang or 1/4 na to siya kuan na kanilang
Or if ganahan mo baga-baga, pwede sad. Or if ganahan mo na accent, pwede sad. So, putangan na sa natudan og accent ko nung high. Muna, so, na may uban mag-ingon nga ka na mugong man ka jay daga naman ka, tikuwang naman ka. Ay, Diyos ko. Ay, wala man na if tikuwang ka or bata ka, mamugong ka. If ganahan man ka nga na ay accent imong buhok or ma-appeal siya sa imong style, why not, diba? Nya, usahay kay kalimuot man, so dapat matupugngan. Nya, sukad ato, asa naman ko nag-story ko sa kung how do I start with my hairstyle. Wala na siya pugnan tara kay. Pwede siya ma-fill. So, moto pag after elementary, naabot ko high school. And then, makita ko mga classmates nga kanang magpugong ko ako ra isa ng pinapilit. Yes, napilit din ako kay para way samok. Makitaan ko nila magpinapilit mo. Ano din na sila nga, papugong ko si Pin. Dira na nag-start atong business na. Dira nag-start atong pagka-hairstylist sa classroom. So, magpapugong sila sa kuha. Basta na alam mo kuha, inyuhang kanang sudlay og pugong. So, nag-part na data og buhok here. Ay, sorry siya guys. Ano dara? Nag-part nata sa tong hair dira. And then nag-part ta balik diri. Okay, after nanatay ay sorry. Ay, sorry. Nanatani. Okay. After ani is kaunin nato, sudlayan na nato dira. Okay, sudlayan na nato. Na. Okay. If ganahan mo para ma-plain na siya, gamit mo og hairspray. So, napalit ni nako siya sa Watsons. Yes, alagang Watsons. After guys, ato na siyang isintipid. So, i-part na nimo og 3 kabuok na. After kani imo na siyang ibutang sa tungaan ni nalang duha. So, butang tunga. After ana kanina sad ibutang na sa tungaan ni na. Lang puli-puli lang. And then kuha mo og so here, nantay duha ka braids. Mas ganahan po ko anong usa lagi kaysa ano. Anyway, after ana kaya ato na siyang i-fold pa X nya X sa diri. So diri na magamit atong mahiwagang hairpins. Okay, first is kani. So ato na siyang i-ana diri. Na okay ra na siya diri mabuntod. So ato na siyang i-hairpin.
overlap na. Okay. So, muna na siya. Do you wanna know? So, or ganahan na dyan mo bagay ni sa inyong outfit or sa inyong OOTD, why not? Di ba? So, there. Mo na ang final look. So, if gamit ni nga hairstyle, if may party, na may atinan nga debut, or party ganit, this is my day 3. And hope you guys enjoy it. Labi na sa tutorial, sa hair tutorial. Ganahan pa mo yung aning content nga my hairstyle ko. Bisaya version. Diba? So, again, thank you and keep watching for more vids. Wako kabaon sa pag-ending pero bye! Hi! So, I'm so sorry about my lighting sa pag-shoot sa hair tutorial. Kaya nagamit ako ko sa natural light gikan sa ko bintana. Kaya wala pa ko ring light. Soon na natay ring light so di na mo murag malibat og nasa diskuhan tungod sa ako ang suga. Again, thank you for watching.